everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Tutuki ko, kaaway. Higala ko ikaw dong. Kana, tutuki ko maayo. Kaaway! Higala ko ikaw dong. Igsuon ko ikaw dong. Kaaway! Dong! Dong! Ayaw pagtuol. Ayaw ko kikapa. Ganda! Honey? Kaaway ka ginain na ako. Kaaway ka ginain na ako. Nagdugo ang imong mga samad, sir! Honey! Julie! Pero bisod ka din, Hining. Nga nung inyong ipasod ng tawhana, guruyan ni siya sa gawas! Guruyan ninyo siya! Samani! Gawas sa dong! Sorry kayo! Sorry kayo dong! Honey! Sorry kayo dong! Honey, dali! Tarong ugig na! Dali! Magtawag kong doktor! Magtawag kong doktor! Dini ka lang! Oh. Honey! Honey! Honey, no! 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 Honey! Samtang nagaduol ng oras nga ihatod sa katapusang pawayan si Ninoy, nagkahugot usab ang kabalaka sa mga tao. Ilabi na niya itong mga ordinaryong katawan. Nagtapok-tapok ang mga kasundaluhan nga full battle gear sa bisan asang kadalanan. Halos matagdan na ang mga sakinang igkukubat nga gituyo pag-andam ng daan alang sa usa ka gubat. Vicky, mauna na imong ipaminaw. O, may kunching. May gawas lagi ka sa simbahan ang patayong lawas din nila. Unsa man ron, mga tao ron? Dagan ka ang mga tao, ma. Misugwak na sa kadalanan sa Manila ang mga tao. Grabe ka na kayo kadakan. Uy, unsa man taon ron istasyon na. Radyo Bandido ko no siya o mihuk up ang Radyo Veritas. Malakaw na Miss Kugli. Debiki. Asaman mo. Unsa nang dagumbag ning? Ngano na sibilyan man mo siguro? Mga armas na sanas mga bag. Kargada na namo day. Di namin magsundaos berning. Iuli na namo mga armas. Mugawas na mi sa mong serbisyo. Ha? Ernesto? Mugawas na Miss pagkasundaw ma. Ernesto? Vicky? Naibawa ni si Vicky? Nakasulti na ba ka mo bahin ani Vicky? Sorry kay Vicky. Apay kini ka is panahon. Di na nako madapa kung kaugmaan pa kining ako karong desisyon. Iya kini desisyon, ma. Ayaw ka bala kaning. Hindi ko manghilabot sa bisan sa imong desisyon. Basta makaayo lang nimo. Daghang salamat, Vicky. Bay, una lang ako mga bag dito sa kyanan ha. Nindot ani sibilya ta. Una ko di mo sa kyanan, Benny. Ako, anak, kaniadto pagyud. Dihang nakahukom ka nga musod pagkakustable. Inay magmaestro ka, wa ta kapugi. Ay! Karon may desisyon ka na nga mauna imong gusto. Nahala, ikay mahibaw. Bayling! Ning? Ay, niyang imong amaning. Pamulay pagsulti si Erning San Miguel. Ernesto, Pamigil. ang funeral na ni Ninoy? O, Pamikil, naminami si Mama Conchik. Ay, mga langit. Sunod ako gani palihog, Ernesto. Pamigil. Nagkasabot ako asa mo pa ikaw. May istorya na ta. Sunod na ako. Ay, nala, sundatong amahan nimo. Mas angayan nga kamong duha ang magsulti bahin aning imong nahukman. Di nilang ni si Vicky. Vic. O, Ning, sige na. Bay, Ning!
Uwat lang una, Guryo. Okay, bye. Basta, hanggang lang ko rin mo. Vicky, gubot kayo nga nahunan sa kumbana, Makunching. Gubot kayo. Mao ba? Kaniadto pa kong nahibaw magsigag hunat nga muluwat ka pagka-militar. Mao na ba gihapon ang hinungdan? Nga nang muluwat ka na gud aning higayon na. Siya gihapon ang hinungdan, Pamigil. Si Dennis gihapon mo hinungdan. Dili magugugusto nga mudako ni kag samot ang mga ang nahitabo na mo karon maong Daan pa ko. Nga siya gid ay gihapon ang hinungdan. sakit na gid kayo para nako, Pamigil. Sakit na gid kayo. Mao nga nakahukom ko nga higayon na mubiya ko sa serbisyo. Hinuon ko naman siya grangko. Kung sa iyang gusto nga mahitabo na ako, mahitabo gyud bisan kontra sa akong buot kay husto ka man sa imong giingon. Tinuod gyud ang imong gisulti nako nga nag-anam-anam ang iyang ka-powerful nining panahon na. Kay ngano? Wa na sab ko kumpusit. Naa na masabdi ay ko si iyang command. Ug maunay na kapait karon nato. Dili lang kay ang mga katawhang sibilyan ang gipiit ning panahon na lakip kitang mga militar gipiit usap. O nakasabot ko kuno sa akong mga duties and responsibilities. Ug kini mao pagtuman sa bisan unsay mando sa akong labaw apan siguro na. Kung ikaw ang akong labaw nga ang imong mando alang sa kaayuhan. Kaayuhan sa nagkinahanglan sa akong mga serbisyo in particular ug kaayuhan sa nasod ug sa ingkatawhan in general. Karong panahon ang bidot na ang pagbahin-bahin sa atong sektor. Padayon na ang way pagsinabtanay sa atong sektor. Karon kinsa naman unyay kadangpan? Kinsa na may makatabang sa katawhan kay mag-unay naman kitang mga militar. Ug ang nakapait kung magpadayon ko sa serbisyo na si Dennis nga sa akong pagsabot gibati nagkasilag nako. Grabe na kay kasilag pa abot. Maghuot na akong dugan pirmi. Naa si Dennis nga sa akong pagsabot grabe na kay nagdumot nako. Kunya ko na paghihapon ko sa serbisyo mo samot ang kasilag o pagdumot ni Dennis nako. Ang nakabot na kong hukom og desisyon karon pa, Pamigil. Mo'y makahatag og kalinaw sa akong unahuna ug labaw sa tanan mientras sayo pa. Kining akong desisyon karon mo'y makapugong unya sa dili na simba ko. Jesus! Ginoo ko Jesucristo! Simba ko lagi ni taon kung unsa niya may tabo na maduha. Dili ko buot may tabo na, Pamigil. Usahay bitaw bation ko kapungot sa kong gagalingon nga nung ingon ani nga akong kinaiya nga kung mabati ko pagtahod sa katao, mabati yung kong pagtahod niya. Pagdagot ko sa kong kagalingon nga nung mabati ko labaw pa sa kong igsuon sama ng Dennis. Kung doon naman ko'y laing mga suod apan dili pareha sa gibati na kong kasuod ng tawhana. Kay saksi yung mong akong ginikanan nga espesyal sa tanang espesyal ug bililhon kay sa tanang mga bililhon kay na ako sa Dennis. Siya lang usa. Siya yung usang gipahinungdan ko aning pagbatihan. Gugma sa sobra pa sa kong igsuon mo'y akong gibati ang tawanan. Gusto na kamulikay. Mabuhaton ko gini. Dili ko talawan, Pamigil. Sayod ka ginana. Apa na yung gayo na ay mudaga na niya ko kay ipakita ko Dennis nga usa siya sa tulong akong gikadlukan ni kalibutan na. Una mo ang Ginoong Diyos. Ikaduha ka mo akong mga ginikanan o ikatulo na siya, si Dennis. Kaya kung dili na ko ni buhaton, Pamigil. Kung dili na ko ni buhaton, nandisang na ko. Kung saan niya kong buhaton siya kayo, umuabot na giron niyang sukan ko na siya. Naibaw ko doon nagkapaipaw nga Ernesto. Paminahon taga. Mahal kayo na ako ng amigo, ha, Pamigil. Naibaw mi. Sa pila lang kadlaw kung magkatubang himing duha nga dili na siya musangpit na kugdong. Kanang inuhon na ko ni agsangpit sa kungan. Murag kudlit-kudlitan o blade ang akong kasing-kasing. Pero ganiha nga sangpit siya duong na ko. Bikuro-guro yung kalipay ang akong dugan, Pamigil ay. Pero kondisyon na ito.
Mauli ang among kasuod kung musugot ko siyang pag-atnis katapos ang higayon nga magpaihap sa mga hinanib ni Marcos. Pero di ang gibalibaran ko siya. Puro siya bumatay siya sa gibati ni kasilag o kapungot ka nagtanaw na ko. Im na ning tubig. Inom og tubig. Amahan ko nimo Ernesto. Usa sa mga pribilehiyo sa kamahan ngadto sa iyang anak mao ang pagpabati usab siyang opinyon ngadto siyang anak. Kagituan sa kamahan nga sayop ang mga desisyon sa usa ka anak. Dinihigayon na anak. Tungod tigalis nag-awas-awas mong pagtahod og respeto ni Dennis. Dili kay nga siya imong opisyal. Apasangan nga. Suod mong higala. Sobra pa si mga isuon. Mao na ingon ka ini. O nalimot na lang ka nga may balaod kitang gisunod sa militar. Ilabi na ni panahon nga ma-fail na nato. Nga musod na gyud ang krisis ng gobyerno. O natural. Gikinahanglan atong serbisyo. Bisan mapikas nga sa kaduha ang atong sektor. Apan may gipanumpaan ta musa barugan ta kini. Bisan sa kamatayon. Yes. Duha na kabahin ang militar. Sila ug ang atua. Nasuta na nato kinsay ilang gilabanan. Ug nasuta sa nato kinsay atong gilabanan. May duty tang pagkamatyan usab. Ug kini mao ang kakuhan sa pagpanalipod sa usa ka pangu sa nasod. Apan ko nang usa ka pangu sa estado nga parehas ni Marcos, ato gid kini palibaran. Aron ato nato itakli atong kasing-kasing sa pag-alaga sa kinapag-an nga mao'y gipahimuslan o gilugpitan sa sama ng Marcos ug sa iya mga hinanib. Anugon kung hubuon mo imong uniforme. Sama ra mitalaw ka na aron talikdan mo imong kaakuhan sa katawan. Ipadahin ko ang paglagad sa katawan nga dili magsulob o uniforme nga gihugaw-hugawan sa mga militar panigid. Para na ako, Ernesto. Mas garbo ko gyapon. O garbo gyud kayo pagsulob gyapon sa uniforme nga makita sa tanan kung kinsay batuod kong labanan. Aron makaingon sila, makaaway man o makatawan. Nga, dili dahi tanan nagpagaong aning diktadoryang pamunuan. Karong panahon na anak, ang angeng hubuon mao ang pagkarealtad aning gobyernong kurap o badaog tawgon. Dili kay ang uniforme nga may imong gisulob na itong bililhon kayong higayon nga may barog kang nanumpa nga alagaran mo gud ang tarong nga pamunuan o ang katawan. Kung imong inayon, Ernesto, nagpasabot ka na nga ako na lang unyay magbarog ding atong apelyido aron harungon ang mga pagsuway nga mohasmag kung unsa kalig-on ang mga Martin. Kay ikaw nga akong anak kung buot sabton mitalaw. Alright, son. Imo nang nabati ang usa sa mga gamayng pribilehiyo sa sama na kong amahan. Naana nimo ang tanan. Naana nimo ang tanan. Ayaw kalimot ning. Anytime today, atol sa funeral ni Ninoy, ayaw gyud kalimot. Mahimong mo si Ak ang civil war. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.